Isip mga Kristohanon gibadlong kita sa Ginoo. Nga dili gid kita magkinabuhi sa kinabuhi nga tigpanimalos sa atong isig katao. Ang pagpanganti o pagpanimalos sa lautang buhat sa atong isig katao. Kundili ato gayong buhaton ang giila sa Dios nga maayo hingpit o makapahimuot kaniya. Atong buhaton ang mga maayong buhat nga makapahimuot sa Ginoo. Hinumduman nato igsoon nga natay Dios nga manlalaban, nga maoy manimalos. Tungod kay ang Ginoo mahimong kaaway sa mga tao nga moaway kanimo. Ang Ginoo mahimong kaaway sa mga tao nga dili magtuman sa saktong timbangan ug sa saktong taksanan, sa mga tao nga nagbuhat og dautan ngadto sa ilang isig katao. Panultihon 20 bersikulo 22 hangtod sa 23. Ayaw pagpanganti og panimalos sa daotang buhat, salig sa Ginoo ug tabangan kaniya. Sa bersikulo 23, kasilagan sa Ginoo ang dili hustog timbangan ug taksanan. Mao kana ang atong timanan sa kanunay igsoon, nga kasilagan gayud sa Ginoo ang mga tawo nga nagbuhat og mga daotang buhat dinhi sa kalibutan. Mga daotang buhat ngadto sa atong isig katao, mga dili sakto nga timbangan, dili sakto nga taksanan, pagbuhat og dili maayo ngadto sa atong isig katao, pagsulti og dautan ngadto sa atong isig katao, mahimo gyud tang kaaway sa Ginoo igsoon kung ato nang buhaton. Apan ingon siya nga ayaw gayud kabalaka, kay siya ang mutabang kanato, siya ang mulig-on kanato, siya ang atong dalangpanan, siya ang atong kusog. Maong ingon siya, siyang pulong, salig lamang ngadto kaniya. Tugay siya ang bahala kung kinsa ang muaway kanimo. Siya ang maningil para kanimo igsoon. Busa ayaw pagpanganti ug panimalos sa daotang buhat, tungod kay dili gayud mahimot ang Dios niana. Salig ug ampo kanunay sa Ginoo igsoon, ug siya gayud ang mutabang kanimo. God bless sa tanan.